Motong mi guys, nagkakaroon motong. Ang pagatas. Atong kuadon pas kanang kana. Guys, motong mi oh. Oh, kan kayo brad katag iyang kubutungan. Asa dagiyo? Sikat yung tangkal. Sikat yung tangkal gudi. Highlight tangkal. Ano mag? Tangkal? Ano di eh? Ato ko ka na. Ikaw na natin kita sa presko. Hi guys, mutong mi guys. Liquid, sudah 30 na ni. Sudah 30. Je, dali sa kao kada siram dito lumakuo. Naman yung mukhaon